Guys, mga adlaw ang tanan guys, kalapod ni si Ruby Provinciana. So kanang karon guys kanang marba ko gana mag liklihok. Makoy gana mag video. Ja mo lagi na gahapon guys adlaw kanang nakabisi na adto lati daday lagi sa akong amo. Ja na yung kalito pop up sa akong cellphone nga. Marito si Floramegi emergency nila gahapon kay wala gina kanang gahi lay kuno sa matong kalit jud ko panawag ni nanay grabe naluoy ko sang inahan ba kay gahilak jud si taman kay wali kuno nanawag li kuno sa Floramini nga nay nga risa nay nga nako ja murag kanang nanawag si jan ni balibal jud kuno sa nanay ni nga ngano man day ja muna dito kanang lisod na day si sagkuan matong dalis nanay ngadto itong gida ko nila sa center. Jadi naman madaog sa center guys kay nang walay kuno kanang nanggahi bag isang mga kuan mga kamot isang asawa nilang tabang nanggahi jud kuno taman si Florami. Ja wala na nag-uw ko guys kay siyempre mo nang isuon ja may ngana. Ja karon ning kontak ko didto kanang mag na okay na kuno nay nangawat og kuan guys oh. Sili. Ano nangawat og kag sili? Para sa bulad, lami kayo halang. Amo sudan guys buwad nga suriso. Diyan nagutan nun ko kanang kamunggay ug kanang lugbati ug kuan para makahigop si Kristilo sa bawon ja. Mo adto day meron guys sa kuan kanang nay magsukod si jahang gaon atong isukod kuno isang gaon ug say kuwang ba kay basin og kanang pila na ra ba ka adlaw. Pizza 14 ra ba ta karon 15 16 17 mga tulo na lamang ka adlaw. So maadto meron si Crystal kay mangita lagi mangita pud mi og kuan kanang casual dress nga black. Nga amo pud i-try to isang kuan guys kanang isang gown ba isang isupod. So padung mi karon ni Crystal sa Santander ja. Kuan kanang alingiing ag langit mura sa kanang kawanan nga wa ko kasabot wa ko siya. Ja kaniyang cellphone guys na amura sag nag-blurred kay hanan sa gipalis dan og kanang skin protector ja kana bitong tag 100 ron ra mura siya kanang na blurred ag kuan jahang dating murag wa sa maado pag kuan ni so alis na siguro ni guys ug makaadto dumagiti ja salamat ni kadto ko ni mambitan ni kanang alas 2 sa kadlaw nag istorya hay mi nga na ayon lagi ni Florami nga na dapat jud kuno si Florami magpahuway kanang di sa mo kuan ni Dalton ba kay simpre mamatas Dalton matapod si Jay nga na makinahanglan din siya magpahuway pa sa bisag magpahuway sa mga 3 months kay napoy maestras Crystal Dari nga na pag jahang sakit 6 months din siyang nagpahuway di sa din siya kanang mag tingog si Jay pero di kanang madisturbo si jahang tuog ginahan pahuway din siya ba kay simpre las Dalton mo hilak mo bangon man pud na Florami manang isa din sa pwede nga mag-uban sila ni Dalton basin og ato salamat sa pa kuanon sa ijahang laubay ni Undoy ba jawa may problema kay si Dalton di man kadto hilakon ja magay na ako kaulian tapo ko didto jan saon man nga namo koy obligasyon pa dari sa pamilya da karon ka tad guys mo adto mini Crystal kay amo sang sukdan ja naghuman pog kaon ni Papa Idi kay kuan na lagi guys alas kuan wala kung gana lagi mag vlog lagi unta ba kay murag sani ba ako kasabot kanang ako kasabot sang gibati ba malang murag kanang bisag kamo guys namoy mga isu may nga na murag mawad-an jud kag gana kanang murag mawad-an kag gana sa mga lihok kay malagi na ang manghod raban na kabutan na manghod manang hilak jud ko kanang gapon pag panawag na nanay nagahilak na ko kay si nanay gahilak man ja wala mo palakas loob lang pud ang nanay kay hilak ko amo koy mahimog atong hilak gay wa man tay mahimog kay lado lagi pud ko dari so patabang lang gyapon mi og ampo guys nga madali rag kaadyo si Florami kay wala gina kadto si Florami nagsagol na tugid sa mga nanguna ba kay simpre si Dalton ja simpre ang mahala ba ja pud ang operasyon ni ja guys sa Sibudok 100 kapin ba sa pagilahang na stone sa manang wala lagi nang tagaan lagi tagpasuway sa Ginoo pero makayanan ra jud nato basta mo sangpit lang tani dyan guys sa atong mga
trials nga gihatag sa Ginoo. Diya padung namin ni Crystal guys kanang ato nami og Santander. Nice. Ako yung siguro na nag-fit ako sa gagawin tayo. Busy mo, big-fish ka lang. Hala. Sakto ra jud nimo nak. Pwede rin siya. Pwede rin. Hello. Pero ako lang na-street. Kaya ano magpataas. Nice siya na. Ano siya yung pinakataas? Only sterling. Ay nag Oo niya. Dito daw dyan. Ipaanan siya yung legs. Hindi ka parang makita. Hindi siya naman ka nang wadji makita mo. ah, pwede palitan kag kanang way lubot. Kanang pabutang kag lubot. At naay murag ko an lo. Murag foam. Naamnas ko an. Yung pagpag ko. Ang padding. Ayun, nag-tago ang padding. Di siya makita di dapat na part ba niya skin tone o color. Asa tanan ang mangita. Sige girl. Nanaanas mga unit top sa top. Asan siya eskwela niyo? Cebu? Sa Narso. Nanaanas yung mga unit top. Dagan na kaidan. So, Nas taas sa unit top. si lakaw ko no bi? Hindi ka nagkagabi. Yung putik siya no. Ang dara ba? Drama-drama. Apel drama. Basta kan imong paglakaw lang jud may imong importante ana. Ako yung chicken consider. Palit ko pa masanay mga accessories. Nice kay siya day. Sige, pwede na sa kuhaan ako yung abangan sa casual. Apel lang uli ini. Kuhaan. Palaktan mo yung pa ba? May lacrosse. Nice ja. Dapat gold ang nasa yang kuan. Di ba na yung accessories? O wanak. Ang kaling kamot dahil sa ito, hindi pala yung dalang. So, kung ikay ano-ano. Ano di ano? Na. Kita man. Pwede na kung madagi. Usa yun. Abang sa. Wow. Gamiton pa? O karang gabi akong gamitin ka mag-judge. Akong gamitin ng accessories kay black and gold. Nagkakuha na lang kanang 17 sa mudto. Pwede ka nini ka ugma na yun po. Di lang kay Karang gabi naman ako. gamiton pa man. Na pa man siguro dahil mga kuan wala na. Wala na. Di na ko na tayo pa. So, Yan sa guys na nami dress by timing jud guys pag abot na mo dari ning 1 ja ara man tang inita na murag 1 init na siguro ni kay na ang langit ja bisan og ning 1 siya guys arang kainit gihapon ja salamat lang pud kay na kainin pud ning tanom ja mo to guys na nasukod na ni Christy lagi jahang gown katong black ja tong kuan kanang casual wear ja tangi lang pud ninyo guys lagi jahang pageant karong August 17 lagi kanang ato lang pong yampo nga makasakay pud si Jama do na lamang pud na say kuan guys kanang madawat para sa jahang pag-eskwela kay pinagka-18 mag-enrollment sinapud mi wato na pud mi og dumagiti ja daghan salamat ka do ni kuan kanang Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat kadto sa always nimong nagmangusta namo, always nimong pag-message. Salamat. Salamat pud ko niyan San Blanton. Salamat Mers and family. Ma'am Ingrid, daghan salamat sa imuhang kanang always pud nga nagmangusta. Salamat kadto jumping diha Ma'am Ingrid, Ma'am Bitani, ang San Blanton. Mers and family, salamat. Ma'am Medina Kaniete, salamat pud kadto sa katong mga nag-message na gahapon nga wala na ma-reply kanang pasensya na mo kay ralay pud ka busy na honda kato laging nag-message ka na sa Explorami kanang tanaw lang pud sa mga vlog nga na dito sa Bohol kay sila ra di makatubag na ng uban ja napining message na nga gabi nga
naluoy kuno sila ni Mayora kay may napasanginlan nga may nagkuha sa kwarta ni Terry. Di dyan si Mayora. Di nas Mayora tig-uban-uban ni Terry manang di wala matubag mo sa injuhang kuan. Ang Ginoo ra jud ang makatubag sa tanan. Kung kinsa man tong nagkuha amo lamang tong iampo nga di na niya mausab sa ubang tao, di po niya mausab nila sa Florami kay simpre ug ni Terry kay luoy pagkado yung taon sila nang inanglan sila kwarta kay labi na si Florami karon dako kadug nagastos dijang pag-opera. Unsa tabangi lang pug kunin jug ampo guys kay kanang maadyo agi jahang kuan karon ni Florami kanang makauli na siya or kanang dali ra siya maadyo kay di lagi na sa pasagdan sa Ginoo kay wala ginabutan pud kadto ni sa Florami ja. Sa taon tayo pug ni Marpico nga among baby flowers diha nga na operahan lagi pud siya kanang pareha ni Florami ja. Nakagawas na pud siya gahapon kay malagi to kanang giutro siya og opera ja. Madyo gawas guys kay madali-dali ra man ang mga doktor po ja sa probinsya ladyo man kadtong mga ospital ja. Di po ta madali-dali og magpa-emergency ta kay madyo ni kiniliseran sa Pilipinas kay mag-emergency ta lisod kadto labi na wa tay kwarta. So kitang tanan magiamping ta sa atong mga pagkaon. Diya salamat ko ni Ma'am Bitani nga always diya sang ingon nga dilay kuno ko magpalabi kanang mura na pud siya gahang igsuon ba nga mura na siya gahang inahan ug ang igsuon nga kanang magmaymay nga kanang mag-iwas lagi kuno pud mi sa mga pagkaon. Diya kita mag-iwas sa mga pagkaon guys na nisugod na pud sa init oh. Mag-iwas tas mga atong gikaon kay danara jud na nato makuha na atong sakit sa mga gikaon. So mas maadyo jud nga magutan-utan ra. Mano ako guys kanunay jud ko magutan dari para sang mga anak. Utan nga lunggay. Butangan kalugbati, butangan nimuguan man ang gamayng sinugbang isda baron or piniritong isda. Solve na jud. Unsa guys danay lang ko ni atubang guys kay gahalaging cellphone kanang kinahanglan palagi ni siyang ipausob na ho ni og pabutang ni ijang screen protector kay murag nag-blurred. Kaya bratuhon ra lagi ni hang gibutang tagwanan ni ren rani diyan na may mahalin pero wala na kaya diyan. See you in my next vlog guys. Love you all amping amputan tanan. Diyan salamat sa kadto ninyong tanan sa inyong always nga way puas nga pagtanaw lang hang video bisag wa may nakatunan daghan kayong salamat. God bless and amping tang tanan, love you all.